Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ay mo pagdagay pangutana. Tana, Idana, kuyog na mo. Ay, mau lagi. Di mo sagot, di mo sagot. Di mo sagot. Sumpah. Ia memang gaduh si Dana. Wami mo ani, aron mangitag kagubot. Igo rami nga nagsunod sa balawod. Doon nami warrant of arrest para ni Idana. Warrant of arrest? Warrant of arrest? O sa may kaso, Chef. Ngayon nyo pang gisuan ng warrant of arrest si Dana? Sa kasong pagpangilad o iskandalo sa publiko. Pero Chip, Silbing, may daw tang gibuhat si Dana. Tabi-tabi. Hindi naman mo. Salaon siya yung gibuhat. Osmo na ko. Kinahanglan nga dili mo maghimog kasamok. Aron dili mi mo gamit sa mong puwersa. Ayaw mo pagbabag, aron di mo maangin ini kasuha. Palihog lang. Paminawa ko ninyo. Og akong hangyo nga kinahanglan kalmado ang tanan. Tana, hepe, muuban ko ninyo. Wanan ka na mo, Dana. Di ba mo lagi? Ayaw niya usah si Dana. Ayaw mo pagdol. Why mo dol? Dana, Why mo dol? Sir, ngilad nga balita. Ha? Unsay balita, Badong? Si Idana, gidakop sa mga pulis. Unsa? Gidakop? Oh, sir. Og ang nakasubo, kay dunay mga tao nga nalipod ni Idana. Og gipusil sa kapulisan. Duha ang patay, og 5 ang samdan. Unsa? Sir, luoy tang kay si Idana, sir. Siya mo ilang gidutan sa tanan. Dini mahimo. Si Leslie mo yung nakaingon ini. Sir! Patay! Dako sa ning away ron! Leslie! Oh, gano'n, Nelson? Ayon si Leslie. Ngano? Ano problema? Ngano iso mo kay ka? Unsa na yung gibuhat? Ikaw mo yung nakaingon yung tanan. Sops. Unsa ba imong problema? Ayaw na pagpakaroon ingnon pa. Dibaw kong ikay nagpadakop ni Idana. Hinungdan nga dunay duha ka patay o daghan ang nangaangol ng mga sibilyan. Oh, mao ba? Nahibaw na di kas balita? Ikay malubag din yung tanan, Leslie. Ikay nakaingon yung tanan. Pag hinahinay sa imong sinultihan, ha, Nelson? Ayaw ko hulga-hulga din eh. Kay wak ko mahadlok sa imong paisog-isog diha. Kalma lang, Nelson. Una ka masuko ba? Sa tao na kung kinsay sa daan niling hitabo, ha? Ikaw gyud nakaingon ini. Kay kung wa pa ninyo ipadakop si Idana, dili unta ni maingon ini. Ayaw kong basula, Nelson. Basula si Idana. Kung gano'n nagtukod sa grupo sa mga kulto din eh. Inutil. Alisto ka lang. Magbasol ka rin yung gibuhat. Magbasol ka! Inutil! Mag-uban mo sa impyerno! Good job, honey. Good job. Dako ni nilang problema karon. Ilabi na niya, Dana. Pabor na kaayo ni nato, Ronnie. Sigurado yung kong mawadaan sa pagsalig si Papa niya. Bright ka, honey. Saludo kiko sa mga plano. Of course! Basta ako na gani ang mulihok. Inutil gyud ang kalabasan ni Nelson. Nagkatawa ko ka na gunahuna. Karon dayon. Akong istoryahan si Papa ining tanan og siguradong atakihon ang akong amahan sa konsumisyon. Ang labing mayo unta nga hastas Nilsson, mapilanggo. Aho, asa man na paingon ba? Mamiligro gid unya siya ini. Delikado pa nga mag-uban gid sila sa presohan. Unsa ba ning hitabo, hepe?
Ha? Unsa ning hitabo ah? Gikasubo ko, sir. Gibuhat lang namo nga mong trabaho. Og nalalipod lang ni sa among kagalingon. Mahimo bang saysayan ko nimo nining tanan? May tingali nga magkuha mo inyong abogado. Una kumuhatag nimo sa kinatibuk ang statement, sir. Bueno, sige. Mahimo bang akong maistorya si Idana? Why problema, sir. Paubananti ka sa akong mga tao. Salamat. Salamat kaayo, Nelson, sa imo pagduaw namo. Di kasubo kay nako ang nahitabo ninyo, Idana. Ug sa mga tao nga nanalipod nimo. Subo gid kaayo palandungon nga nisampot pa og ingon ini. Pero ay ko bala ka. Buhaton ako ang tanan nga makagawas dahil mo dinhi. Salamat, Nelson. Kung mahimo lang unta, bisag stiyo puldo. Sinoy turning, ug ang uban nga naangin ra ni ini mo ay siguro makagawas. Kay nasayod kung wa gyud sila kalabutan ini, ug wa sila daotang kipuhat. Kamong tanan. Kinahanglan nga makagawas gid mo. Ilabi na gyud ka. Kung kinhibaw kong wa kay daotang gibuhat. Okay ra ko, Nelson. Dili na nabago na ako ang ingon ini nga kasakit. Naanad na kong ingon ini sukat pa sa akong pagkabata. Dili mahimo, Idana. Naibaw ko nga daghan pa ang mga tao nga nagkinahanglan nimo. Nasayod kong bulawanon kaayo ang imong kasing-kasing. Salamat kaayo. Naibaw ko nga mas balaan ka o kasing-kasing, Nelson. Padoong na ang among mga abogado ninhi. Akong ipaniguro ninyo nga magkagawas ra dayon mo dinhi. Mauna akong giingon nimo, Papa. Nga kana si Nelson, dili na kasaligan nga imong anak. Wa na siya tinuoray nga paghigugma o pagpakabana nimo. Ayaw pagsulti niya na, Leslie. Batok sa imong igsuo. O nga nang dili, Papa. Malipay day ka nga doon na kay anak nga nagtinguha og bati diha nimo. Tanawan niyang gibuhat karon. Ang babae nga iyang gilabanan, nakaamong og duha ka kinabuhi. Ug daghan pa mga inosente ang nadamay tungod sa iyang gipasiog dang pagtukod niyag kulto nga grupo nga misukol sa mga tinugyanan sa balaod. Hain na ba si Nelson? Paanhiya siya din Aho, asa pa? Mas giuna pa niya kasi kaso katong mga kriminal kay nimo. Gusto kong makigsulti niya. Papa, ako pa nimo, no? Dili na ka musalig ni Nelson. Gibuang ka lang anang tuhana. Gusto na, Leslie. Pag-uli na mo sa inyong maayong kabubuton. Papa, ang taong doon ay bati og hunahuna. Dili angay hatagan og luna sa atong pamilya. Ug labi nang dili ko musugot nga dura sa daotang buhaton diha nimo. Ayaw na pagdagag istorya. Paanhiya si Nelson. Basta, Papa. Ako'y makigsulti niya. Papa, wala ko magkuwang sa pagpahimangno nimo, ha? Ayaw hatagi gigayon si Nelson. Aron iya ka pang matunto. O niya, sir. Makagawas ka sila si Idana. Murag lisod pa sa pagkakaroon. Uy, Tungod kay dunay mga inosenteng mga tao nga nadamay. O gano'y kalisod, kay pulis ang ilang kontra. mao sa na nakalisod, ha? Pero, wa man kuno sila, sir. Sa man kuno sa mga pulis nga, may pabuto din sila mga armas. Maulagi. Pero ang depensa sa mga pulis, kay giunhan man kuno sila. Og self-defense. Maro kuno ilang gihimo. Hahay. Lisoras balao doy. Ngayon si Idana pa mag-iilang dot ang tanan ay. Nadamay pa sila si Leopoldo o si Noy Turning nga mga buutan kina mga tawana. Muna ito sulbaron madong. Kung unsa gyud tinud-anay nga istorya. Maayon ta sila ay taon nga makagawas din sila. Kutob sa tumahimo. Kinahanglan nga makagawas gyud sila. Ay,
silbing. Paitay ning kalakiha bay Pulds. Uy, Pulds. Napriso may hinuunta ini nga. Huwag man tamang hilabot nila. Mo lagi. Di ni makaingayon ang ilang gibuhat na to. Silbing. Ang nakaparat ini, kay kita ba'y gibaliktad? Ha? Silbing. Nga kita kuno'y agresibo kayo og nag-una og paboto. Nga wa mga itay mga armas. Sige lang ba ito ning masulbad na gyapon ning isu ha? Silbing, mao lagi. Pero ang dakong pangutana, kung kalusa pa man ang taon masulbad. Mao lagi. Silbing. Mura bugat kayong kaso nga ilang gipasaka na to. Ha? Resisting arrest ko, no? Ha? Unsa ka ng resisting arrest, no? Unya, ha? Kanang assaulting person in authority ko, no? Mao lagi. Patakalan na sila, pataka. Silbing. Huwag magkukumaswitos balauloy by Pulds. Silbing. Layo ra kay ang kaso nga ilang kipasangil na to. Oy, kay huwag man tamusukol taon nila. Gusto magiunta na to nga ubanan si Dana. Silbing. Unya, unsaon nga nikalit may hinuon ni kaguliyang. Uy! Mao lagi. Sadi lang. Nakadungog kong istorya nga si Sir Nelson mutabang mangkuno nato nga aron makagawas gutadayon din. Silbing. Mayo unta bay Pulsoy. Kay looy kay ta dinhi. Silbing. Ilabi na gus idana in town. Nga wag isa nga ilang gidakop o gipapriso. Mao lagi. Labing siguro si Leslie mo nakaingon ng tanan. Kana, silbing. Murag hustog yung kabay Pulds. Mauginay akong pagduda. Mao lagi. Mayadlaw raw niya na sila. Silang duwaron eh. Magbasol sila ining ilang gimo na to. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!